Asa na ako, mga igsuon? Wala ko. Agay! Mapriso ka! Diri sa taoy pahangin ta diri. Wow! Oh. Ako dili. Nak, ako kay Jollibee, nak. Ah, mama. Kaon ta dito, ma. Oh, ta. Sana all. Uy, lalapin na siya og kung ba't yung palangga oh. Sabi na lang na siya mo bitaw na ang palangga ni mama. Dili pwede, so unfair. Sige te, dati plano sa iya ha. Sige. Sabi nak, busog kay kanak. Oh, yeah. Sana Imong manghod ah, imong mga igsoon ha kay wala ka sa din ko ha. Oh, mama. Palit dag prutas ha, gaan ako sila. Oh, palitan ka ha. Sige. Bye-bye, mama. Bye-bye. Agay! Mapriso ka! Ako, di biya na siya na. Kasi plano niya. Sige, ang si plano nimo. Agay! Ang plano, ato siyang agdaon na mula agta dito, pero ato siyang walaon. Dili man na maayo ang atong buhaton sa atong manghod. Chad, di pa saan kita wala. Unfair kaayo. Tara, ato na to siya. Tara! Yeah! No! Hello! Hello! Wala dito ta! Sige! Agay! Mapriso ka! Bantay yun na siya karon. Na may gistoryahan mga sister? Wala. Wala man na. Naad ko na to tan. Wait lang. Ito. Pagpwesa dito ice cream ko, tawson kang puno. Thank you. Ito na ko. Agay! Mapriso ka! Bye-bye! Sila, balik ko kumusta. Ginagawa mo. Asa naman tong ice cream man nga ilang giingon, bay? Ano ice cream man dinhi? Murag gilipat ko sa akong mga igsuon, bay. Balikan na lang to nako. Ay hala. Nawala man sila. Agay! Ma Oh, wala man sila. Wala sila. Asa na ako mga igsuon? Wala man sila. Ay, salamat. Kapoy yung guglakaw bay at kuno ko sa akong mga anak di. Uy, nak, asa yung igsoon nak si Chloe? Kanina ako nakita ato. Hindi ko palo. Ano kay gibili na nako? Wala ko man siya tawag. Ila ko to siya iya ha. Kato palitan na tinagsuon ka dali na. Ta, Dili bay. Ay, kanina na ko ninyo nangita ba? Kanina na ko. To. ta. Ano niyo gibili niyo igsoon di ay? Dila ko man to siya kay nato siya gipalit. Ay, gipalit na yun. Amat ka karon. Amot lang. Mama! Mama, saan si Mama? Ay, wala ko nakita sa Naka, alag na naman lagi ka diri. Nagunsa ka dira. Patay tayo ron. Sorry kay isang gibuhat lo din mo usa.